Usa ka dakong bato ang ilang giligid o gisira sa lubnganan. Si Jesus wala gayod makabuhat og bisan unsa nga sala. Wala gayod siya makapanglimbong bisan kanusa. Apan gitubos niya ang silot alang sa atong mga sala. Og namatay siya aron pagluwas kanato gikan sa impyerno og ipasig-uli kita ngadto sa Dios. Busa kinsa kadtong maghinulsol ug motuo kang Jesus pasayloon sa ilang mga sala ug makabaton sa kinabuhing dayon. Mao kini ang plano sa Dios nga si Jesus mao'y silutan tungod sa atong mga sala imbes kita. Sa ikatulong adlaw tapos mamatay si Jesus. Sayo sa Domingo sa buntag, pagkabanag-banag sa adlaw, may mga babae nga miadto sa lubnganan ni Jesus. Apan pag-abot nila dito, ang bato na ligid na gikan sa lubnganan, ug ang lawas ni Jesus wala na. Samtang nagbarog sila didto nga nalibog mahitungod niini, sakalit mitunga sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga biste. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Ang mga babae nanghadlok apan nalipay usab. Midagan gikan sa lubnganan ug midali-dali pagsulti sa mga tinunan. Samtang gisaysay nila ang nahitabo, daw dili katuohan ang sugilanon alang sa mga tinunan. Samtang naghisgot sila nini, kalit lang mipakita si Jesus ug mitindog uban kanila og mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ang mga tinunan nangahadlok abi nila nakakita sila og espiritu. Tungod kay ang mga pultahan o bintana gitrangkahan man. Apan si Jesus mingon, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayod kini. Hika pa ako ug makita ninyo. Kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Nangalipay ug natingala ang mga tinunan. Unya si Jesus nagsugo sa iyang mga tinunan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanaang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag maluwas gikan sa impyerno. Apan ang dili mutuo silutan tungod sa ilang mga sala. Sulod sa 40 ka adlaw tapos siya mabanhaw, si Jesus mipakita siya ang mga tinunan o gipahibalo kanila nga siya nabanhaw gayod gikan sa lubnganan. Nagtudlo usab siya og daghang mga butang mahitungod sa langit. Unya sa ika-40 ka adlaw, si Jesus ug iyang mga tinunan miadto sa usa ka bungtod tuol sa syudad. Tapos sa iyang pagpanalangin kanila, misaka siya sa langit, samtang nagtanaw sila ug unya nawala na siya sa ilang pananaw. Karon si Jesus buhi tuwa sa langit. Apan sa umaabot si Jesus mubalik pag-usab. Kanaon niya mao ang katapusan niini nga kalibutan. Nianang higayuna ang tanang tao makakita kang Jesus nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit nga may gahom ug dakong himaya. Si Jesus moanhi aron hukman ang tanang tao
Walay usa nga nasayod sa adlaw nga si Jesus mobalik. Kanang adlaw kalit nga moabot. Wala paabuta sama sa kawatan nga moabot sa kagabhion. Nianang adlaw masugo ang mga tao tungod sa ilang mga sala. Apan ulahin namon niya ang tanan. Niadtong adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguo ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan usilaw ug maut-ot ug mahanaw ang yuta uban sa tanan nga anaa ini. Ug nakita ko ang mga patay, inila ug dili inila, nga nagbarog atubangan sa trono. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Ang salapi o bulawan, dili makaluwas kanila gikan sa kapumot sa Dios ni anang adlaw. Ang mga talawan ug wala moto kang Jesus, ang mga mabudhiyon, ang mga malaw-ayon, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon mahiagom gayon sa linaw nga kalayo nga asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kansa ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, gitambok ngadto sa linaw nga kalayo. Ang impyerno mao'y dapit nga giandam sa Dios alang sa yawa